Ayong pagpamati mga kaigsunan dire sa atong paguting kay kamaturan kon gabi diyan ninyo maayong gabi kon buntag maayong buntag kon udto maayong udto sa tibuok kalibutan nga ato nga mga suki nga mga tigpaminaw sa atong istasyon sa atong social media maayong buntag udto gabi kalibutan. O atong pasalamatan mga kaigsunan nga sa atong YouTube channel daghan nag-subscribe maayong pagpaminaw pagtan-aw sa atong mga subscribers. No, subscribe mo sa Jerry Laig sa atong YouTube channel mga kapaglaom. O dito kalimtan ang 3 Media tanan mga debaters o usab mga kapaglaom ang ato usab nga mga sponsor ni Sir Dandoy, Randy Cabil, kauban sab ni Bert Maluya. O sa tanan nato nga mga sponsor, mga igsoon, mayong pagtan-aw ninyo dili sa atong YouTube channel. Labi na tong hilig kay magtan-aw sa atong YouTube channel, mayong buntag nyo diya tanan, mayong udtog, mayong gabi sa tanan. Ato ning isgutan na kapaglaom kining pinadayag onogis, no? Pinadayag onogis. Sa may pasabot mga kaigsunan sa pinadayag onogis. Ato man ang mabasa mga kaigsunan sa pinadayag onogis. Atong basahon igsoon ha. Pinadayag onogis. Unsa may giingon diya mga kaigsunan? Atong basahon. Mga kaigsunan ang Revelation 1:10 sa King James Version. I was in the Spirit on the Lord's day and heard behind me a great voice as a trumpet. Salamat kayo. But pasabot mga kaigsunan nga ang Revelation 1:10 sa King James Version nagingon dire I was sa kuno igsoon I was in the Spirit of the Lord's day and heard behind me a great voice as of a trumpet. Mo na gingon sa pinadayag onogis. Daghan na rin mga version, mga kaigsunan, nga I was in the Spirit on the Lord's day, then close parenthesis, the first day of the week. Dili daw ikapito ang Lord's Day. Okay. Mayroon sila nga ang Lord's Day, maunang adlaw ipapahulay kay Domingo man na. Atong sa tagsaon, igsoon ha. Lord's Day. Sunday. Sa to pa ang Lord's Sunday or adlaw Sun Day nya Lord's Day. Di mo do nga ang Lord's mo ang Sun. Na mo tumaw ana mga kaigsunan ang gitawag natog pagano kay ang pagano nagsimba og adlaw. Sunday, Lord's Day. Di mo na may tabo nga magsumpay sila. Kaya mingon diya, diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Unya, kung walay adlaw sa Ginoo, ingon nito, diha ako sa espiritu sa adlaw Domingo. Sa ato pa, ang Lord's, kung imong hunang-hunaon sa pag-ayo, mo ang Sun. Na sa ato pa mga kapaglaom, mitumaw gyud noon ang gitawag og paganism. Pagano. Kay ngano man, gipatigbabaw nila mga igsoon. Na may basa na to sa katikism o sa katikismo mga Binisaya mga kaigsunan. O sa in English. Ningon dito nga Saturday, the Lord's Day, Saturday, changed by the Roman Catholic to Sunday. Sa ito pa, kung ang pinadayag onogis, Domingo pagyod mga kaigsunan,
Nganong ilisdan pa man ang Saturday, Lord's Day, Saturday, change the first day of the week or the Sunday. Muna nga gihimo na nilang Lord's Day. Muna nangabot ang mga daghan kaayo nga mga paraphrase kanang gipang punaan. Dili mong gunahubad ang paraphrase mga giigsunan. Dili na siya hubad. Sama ron, Lord's Day, gihubad nila og Domingo. Dili man nahubad kay ang Lord Bisaya Ginoo. Dili Bisaya Domingo. Pero gibutangan nila og Domingo, adlang Domingo, muna siya paraphrase. Giusab ang tono. Mahitabo ba na mga kaigsunan? Yes, mahitabo na. Di man mahitabo. Giangko na gud nila nga ilang Biblia. But pasabot, pwede sila maghimo og Biblia. Pwede sila maghimo, i-revise nila. Nga diha ako sa adlang Domingo. Pugari ka sa King James Version, Lord's Day lang na igingon. Pero ato lang ibutang mga kapaglaom ha. Ato lang ingnon nga Lord's Day Domingo. Ibutang dalag Domingo. Di na maglali sana Domingo. Aham po na nato mabasa nga ningon ang Ginoo nga ang Domingo mo'y atong pahulayan. Mo'y ato nga igsisimba. Ang Domingo maunay puli sa Sabado nga igsisimba. Nagsulti bas Ginoong Hesus ana mga kapaglaom? Wala. Lahi sa adlaw nga Sabado mga kaigsunan niya, gilitok gyud niya, magsimba gyud igsuon bisan didto sa bag-ong langit o sa bag-ong yuta. Sumala sa Isayas 66 23 no. 22-23. Iklaro ginadiha nga simba gid dito. Di mausab ang mga kaliwat, magpabilin ang mga bini, unya magsimba dito adlaw nga Sabado mga kaigsunan. Ang lusot na pud nila moingon na pud sila nga kuan man na Sabado na nga wala isiguting ngalan, di man na Saturday. Mao na pud dagan nila. Pero di lang gyud ta maghipokrito mga igsoon, pagkaruing nun. Nga musungag gyud ta sa balaod sa Ginoo. Ang klarong pagkasulti, na ay magtutuman sa balaod sa Ginoo ug na ay magsusupak ug magtutuis. Mao na nga. Ato ra pod nga tagaan gyud higayon ang Ginoo kay basin mga kapaglaom masuko na nung Ginoo sa ato, no? Muna sa pinadayag 1:10 mga igsoon. Karon tanan bang adlaw igsoon mao na Domingo ang tanang adlaw sa Ginoo? Kumingon tag Domingo man ang adlaw sa Ginoo, pinadayag 1:10. Kanang adlaw sa Ginoo, panimalusad na. Ningo man diya sa atong basahon na. 2 Pedro kon 2 Peter 3:10 atong basahon mga kaigsunan. 2 Pedro 3:10 King James Version. But the day of the Lord will come like a thief. The heavens will disappear with a roar. The elements will be destroyed by fire, and the earth and everything in it will be laid bare. Di ba? Klaro kayo nga ang adlaw sa Ginoo, moabot ang adlaw sa Ginoo sama sa kawatan. Ay nakog ina nga ang adlaw na pod, ang adlong Domingo kawatan na sad. Abot bang ipasabot nga kawatan na sa nagbantay Domingo. Kay tungod kay ang Lord's Day, ang adlaw sa Ginoo ingon sa kagawatan, moabot sama sa usa ka kawatan. Ingnon na po na to nga kawatan na ang adlaw sa Ginoo. Kay mao may nasulat. But pasabot mga igsoon ang adlaw sa Ginoo panimalos. No, adlaw sa Ginoo panimalos. Mo nay klaro-klaro diya panimalos mga kaigsunan.
diha ako sa adlaw sa Ginoo. Unya, ang adlaw sa Ginoo, amin sa 2 Pedro 3:10, panimalus. Ang adlaw sa Ginoo sama sa usa ka kawatan. Moabot mga igsoon magahukom, magatugyan, magasunog. Sa ito pa, ang adlaw sa Ginoo panimalus. Ang adlaw sa Ginoo pagsunog sa mga tao. Mabasa sa Malakias 4:1. Atong basahon mga igsoon ang Malakias 4:1. Basahon mga kaigsunan ang Malakias 4:1. For behold, the day comes that shall burn as an oven, and all the proud jest and all that do wickedly. Unsa may gingon sa Malakias 4:1? Perting klaro ha mga kaigsuonan, di ba? Atod pa mga igsuon niya, ingon dire sa in English mga kaigsunan. Ingon dire, behold, di ba, gibasan to ganiha. For behold, the day comes that shall burn. Sa to pa, tanawa, moabot ang adlaw sa Ginoo nga magasunog daw hudno, burn as an oven. Gibasa na to na ganiya. And all the proud, yes, and all that do wickedly. Gipang sunog mga igsuon ang mga malapason, dautan mga kaigsuonan. Malapason diya sa Ginoo. Mao din na mga kaigsuonan. Karon kay ang adlaw sa Ginoo panimalus man, sama man sa kawatan, ay kung igna nga ang Domingo kawatan asad. Dili mga kaigsuonan. Ang but pasabot ana igsuon bisag tanang adlaw manggod iya manggod as Ginoo. Pero ang pangutana, Ginoo ba siya na ng adlaw? Retas Marcos 2:27. Di ba klaro kayo? Ginoo gid siya mga igsuon sa adlaw nga igpapahulay. Okay, basa. Mark 2:28 or Marcos 2:28. The Son of Man is Lord even of the Sabbath. Balik ko na ko. The Son of Man is Lord even of the Sabbath. Marcos 2:28. Pwede klaro ha, Marcos 2:27. Perting klaro ha mga kaigsuonan. Matod pa din niya, the Sabbath, ayun dire. Okay, basa na ito na ganiha mga kaigsuonan. The Son of Man, Marcos 2:28. The Son of Man is Lord even of the Sabbath. Mga tanak ko. Kanang inyong Lord's Day, adlaw sa Ginoo nga Domingo man kana. Siya bang Ginoo sa Domingo? Kung siya ang Ginoo sa Domingo, ang basa. Wala ing gilitok diri mga kapaglaom ang Ginoo sa adlawng Sabado, si Ginoong Hesus. The Son of Man is Lord even of the Sabbath. Bisan pa sa adlaw igpapahulay. Gibasa na ito na ganiha mga kaigsunan. Nga, klaro kaayo. Wala gilain mga igsoon nga Ginoo sa adlaw igpapahulay, adlaw Sabado. Si Ginoong Hesus mao gyud ang atong Ginoo mga kapaglaom. Ato na nang ipambasa mga kaigsuonan ang upat ka mga bersikulo, siguro ko nasayod na tag-un sa ang Lord's Day. Basta ang Lord's Day mga igsoon, Saturday. The Lord's Day, Saturday, change the Roman Catholic to Sunday. The Lord's Day, Sunday. Gikan sa original nga Saturday, gi-change, giusab, mga kaigsunan. Mabasa na sa Catechism, page 50.
Klaro kayo mga kaigsunan. Una nga, di na lang ta paligoy-ligoy. Iampon to sa Ginoo mga kapaglaom sa tong mga Katoliko. More tuon. Tuon ta pag-ayo. Palawman na to ang pagtuon. Nga dili baka kita magsusupak sa kasulatan sa Ginoo. O dili baka kita magsusupak sa pulong sa balaod sa Ginoo. Muna'y atong hunaw-naon sa pag-ayo. Kay basin unya mga kapaglaom, magmahay ta. Kay klaro kayo, the Sabbath was made for man. Man or mankind. Gibuhat kaayuhan sa tao. Kanang translation, sama na ba nga ang igpapahulay kunya sa ubang version Sabado, dili na sa paraphrase. Kay nga naman ang Sabado Espanyol, igpapahulay Bisaya, Sabat English, sa Hebrew Shabbat, sa Grego Sabato. O dili na siya paraphrase, wa na gipuno gi-translate gihubad. Lahi sa paraphrase kay ngon adlaw sa Ginoo gibutang nito adlaw Domingo. Mo na paraphrase gidungagan. Sa maron na the Lord's Day nya close parenthesis first day of the week. Mo na gipangdugang, mo na paraphrase. Kung sa uban pang mga pinulungan bugos piki na mga kaigsunan kay wala naman na dili naman nakabalik sa original nato nga pagtuon mga kaigsunan. Sabat sa Bisaya igpapulay dili na paraphrase. Hubad na siya. Mo na nga ang Seventh-day Adventist makawali bisad Bisaya ra. Makawali duha lang ka mga Biblia Bisaya ug English makawali. Nasamot na tanan. Ya kamo makawali mo King James version lang. Wala. Nga naman tuara man ang inyo sa mga paraphrase nga mga Biblia ang gipuno dito nga Domingo mao ang adlaw ipapahulay o Lord's Day, adlaw sa Ginoo. Tuara na sa uban nga mga version nga inyong version Catholic version. O Good News Bible sa Katoliko, mga imprimatur, mga pare, muna mga kaigsuonan. Manginawat ko nga masabtan nato mga igsuon ang unsa ang Lord's Day. Di lang ta mag-ilog anang mga Lord's Day. Ang pinaka-importante nga kanang adlaw wag Ginoo ba siya diha sa imong pagsimba. Sa Sabado, klaro man nabasa na to, Marcos 2:28. The Son of Man is Lord even of the Sabbath. Giklaro sa English busa, the Son of Man is Lord even of the Sabbath. Nga naman, kay the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Ang klaro pagkasulti, wa man tabuhata kay naay Sabado. Kay una man tang gibuhat, aya ang Sabado. Muna nga, wa tabuhata para sa Sabado, kay gibuhata para sa Ginoo. Ang adlong ipapahulay, gibuhat para gina sa tao. Made for man. Gibuhat para sa tao. Sabta na to, ang kabaw wala na buhata kay nay tunaan. Buhat na siya kay makatabang sa mga trabaho. Pero ang tunaan, gibuhat lang yun na siya kay naa kay kabaw. Okay, nakasinabot na ta mga kaigsunan. Tama na, kay tubag ko na sa mga pangutana sa Facebook mga kaigsunan sa ato nga mga igsuon, nga mga amigo, nga mga RCC, mga Katoliko, mga igsuon. Sayo data, nga ang Domingo, gitawag lag Lord's Day, giusab na gikan sa Lord's Day nga Saturday. Ilan ang libro mga igsoon, ipakita ko na ninyo, mga kaigsunan. Thank you very much sa inyong pagpamati. Ang Diyos maghatag na tog panalangin, mga kaigsunan. Ako may gingon wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi pagdapig sa kamatuoran.